Ang mga tao nagproblema sa kinabuhi karon, naningkamot sa butang nga ilang pangandoy. Ang uban kanila nalimot na nga may Diyos nga nasayod sa mga butang nga angay lang mabatunan. Ug nagaingon ang balaang kasulatan nga angay gayud hinumduman ug dili kalimtan. Ang tao maalamon dili mahadlok sa dulong nga unos, hulahang pagbasa ug pagpaminaw sa pulong sa Dios. May mga igsoon mo simbarag panahon sa kalipay, mamali kasug basulo ng Diyos panahon sa pagsulay. Kanunay gasalig sa kaugalingon, gustong pirming daygon. Ang garbo gihaba kulang sa pagtuon, ug nagaingon ang balaang kasulatan nga angay gayud hinumduman ug dili kalimtan. Ang tao maalamon dili mahadlok sa dulong nga unos, hulahang pagbasa ug pagpaminaw sa pulong sa Dios. Samtang kita nagapadayon sa atong mga panaw, masayod ta nga dunay Dios kanunay tang ginatan-aw. Atong batang kanunay ang pagpaubos ug paghigugma sa uban, samtang nagahulat sa atong amahan. Ug nagaingon ang balaang kasulatan nga angay gayud hinumduman ug dili kalimtan. Ang tao maalamon dili mahadlok sa dulo